Mag-prepare na pud ta para sa paniud to. Kani ang akong lutoon karon, pansit tapos na ay repolyo with matching penerito. Kani akong giluto buot-buot ra ni nga pagkaluto ha. Mao ni siya ang atong sagol sa pansit nga with matching repolyo. Kay sardinas unta to. Nya kay wala may sardinas, nasudan naman namo ang sardinas, so kanina lang ang akong sagol. So mauna ni siya karon ng resulta sa atong giluto, no? Okay na ni siya. Lami gyapon ni siya sa timpla ra ni siya bawion. Kay na mix naman siya tanan. Sosyalan. So ato na dayon siyang timplahan. Toyo ra og bitsin pud atong timplaan ni. Nya pag medyo maluto na ang kuan, ang kaning pansit, ay dahil nato ilunod ang atong repolyo, and then half cook lang pud sad siya pagkaluto. Lagi giahak ang delivery. Ang delivery sa kuan na ana nya tuara sila sa karsada kay di jud maapas, no, danlog jud kaayo. So need pa jud siya og init nga daggan nga pagka-adlaw sa init, no. Maunin siya ang atong recipe. Buot-buot nga recipe. So ang atong kuan materialis dito ra daw nila sa karsada, so ako na lang gipabalik kay para wa na ingon nga daghan pa kayo hasol uy. So di ara luto na ni siya ug insakto na pud siya sa lami. So nakaluto mo ingon aning nga nilutoan. Eto. Maayong gabi sa inyong tanan. Karon managbo mi ni Sherwin. Ato sa niisira ang gate. Gi-invite mi ni Uncle Ildi kay naa sila'y pagsalo-saluhan. Nya kay duol ra man lagi diri sa among balay, naguna na sad si Sherwin. Nya pag abot nako naa na si Auntie Linda Dani, si Auntie Vilma, si Tati Nining. Naapod gitimpla ni Lining nga makagaba. Nya naapod si Marvin Dani, isa sa membro sa Kurudog. Nya karon kay nag-inom man lagi si Sherwin, mag-inom pud ko kay para ganado siya, ganado pud sad ko, charot. Tamis man siya kay daghan man coke. Ako na pud ni. Abi man ako ning Ayaw sa pag brown out kay panagbo sa ko. Pero Sherwin to sila dito, kauban sila ni Ryan. Pero na bura na ako naghukad na. Na si Uncle Danny, si Auntie Linda, na Danny. Kami mga gwapa na. Si Tati og si Auntie Vilma na Danny. Nya di ay makagaba. Dami. Nay, papsi Danny na nahang kwarta. Ala, Doy, awo. ala yung kwarta oh. Di sila Danny guys. Igagaw na gyapon ni. Gawin. Kani igagaw ni Mama si Papsi. Ayan, yan ang naong mo. Hello. Yan ang naong dana oh. Gawin. Ha? Hello, bye-bye. Oh. Apelyido. Alaba. Piray asawa. Isa kabilog na. Sana Sherwin og siya kulit namin. Kaya mga igagaw na ni diri guys tanan. Kani kuyuan ni nako, nag-amin ako dani. Ryan, gapo bang Ryan ah. Di, gwapo man na siya, sir. Pero, pangit siya tanaw. Ako magkama ko. Iya. Ha? Ako ang taong talentado. Oh, gapo kayo. Hello. Oh. Gapo kayo da. Tanon. Oh, wala ba kaliwat nato pangit. Lagi, Oh. ako ang taong talentado. Talit na masaktan. Kasi iba ang minamahal niya. Hadlo ko ito mahawid sa mga kurente na kurente. Makargan dyan. Asa guriti ba? Kaya mga. Gina, panyapo na il. Ta, panyapon na.
Nanghagan na sila. Angkol. Hindi na kung magpagwapo ka, i-video. Ay, gina, babe. Gina. Alin na, Loy? Gina, papsi. Agay, di papsi. Di hatagan ba, di? Alin na. Gwapo mo yung pak. Manihapon na mi. Alin na. Iji. Nara ni si Ariel Dodong. Igsuon ni sila ni Lini kani tuan ni siya sa kagaya nagtrabaho kani si Ryan Boy kinsa si Aloy Ala, narabay ko dito ako dala ma. Pagkasunod ng mga tuig, muli ato nadunggan nga, nag-away, pag humanin, nagbuwang. Lisod, o, nga, sa kalibay o kasakit, ginag-adungan, di ba? Yan, ala. Nabahan na nga, public, kita lang din malipayon. Hindi ka mo magmalipayon, bisan pag daghan ang inyong kwarta. Hindi ka mo magmalipayon kung wala ka mo nasayod sa inyong mga katandaan diya sa inyong kaminyoon. Gusto na, muna ngayon ko na kung kinanan ka mo mahibalo kung sa inyong katandaan. Diya sa kaminyoon. Ikaw ba, ako bukutan noon. Sa may imo katandaan sa kaminyoon. alik na kay mag-eating na ta. Let's eat. Oh, ha? Oh, nara dali. Oh, naa. Sige tati. Ako ay gasto pamilya. Buang gining animas. Sige lang, cool. Guys, ito guys. Merong adobo, merong lauya, merong sinubak. Merong merong Si Marvin. Sige na, Luy. Pasungit, kaloylay. Ay, masungit si Luy di ay. Pinangga, Luy yo. Unsa angkol? Di man sa kalagan. Anyapon ta guys. Tanan. General Santos mo to? General. General Santos. Para naman to ko sa bato, di ba? Kaon Dahil ta. ang mga asawa. Din. Kaya, karang ba ka nakalag din? Hoy, angkol, sige na angkol. Ay, pasay sa bahay na. Sige na. Kaon na. Mga unta. Si Manang Tuto, Luy. Huwag mo lagi na anak si Manang Tuto dyan eh. Kaon ta. May parang dugtong sabi ko di kaon niya sa Kaon ta. Rapi. Pinarapi. Hey, narapi. Sabaw. Ano ka nag Timing kayo kay tunog. Dia kamera dua kay. Hoy, problema kamera man dua, kamera man kaon. Daghay. Ting. Belenghi gabi ting. Belenghi gabi ke jani.
Hindi oras ka nagiganda, Ping. Nang motor ka, Ping? Ha? Di na, Rapi, sulod na, Rapi. Ay. Ay, motor naman yun. Sulod na lagi, Rapi. Hindi ba, Rapi nga? Ping, video kita lang, Ping. Di na. Pares mo sa jacket mo. Dili ako. Cook mo ni. Tang. Tang kukuk ni Sherwin. Kada to, ang puso. Tudo, ay kawaw na to. Ay kawaw diha. Ay kawaw. Sabaw. Ay kawaw.